Mga igsuon, mangutana ko, lisod ba ang musulti og thank you? Sigurado ko mutubag ta. Dili man, Father, kasayon ra ana. Pero akong pangutana, kung sayon ra na isulti, nganong dili man nato masulti kada adlaw? Sige gani, diri pa lang daan sa ebanghelyo, pulo kabuok ang giayo ni Jesus, pero pila ray ni balik. Usara, sayon ra man ka na thank you, pero nganong dili man masulti? Another example, mga anak diha nga naminaw karon, pila ra kaha ninyo ang gasulti ug salamat pa sa inyong sakripisyo nga gibuhat kada adlaw para namo? Honestly, pila ra? Siguro na imuingon nga ginikanan, Father, ang among anak nagpasalamat man, nangumusta pagani, pero abi nimo, Father, pag human nilag pasalamat or pangumusta, naaman di ay tuyo, mangayo man di ay kwarta. How about wala tay tuyo, mga anak? Dili ta kasultig thank you, sayon ra maka na isulti. So karon, mga couples, mga magtiayon diha, bana ug asawa, kinsa ninyo kada adlaw gasulti og thank you sa usag-usa tungod sa inyong paningkamot para sa inyong pamilya? Or base na take for granted na sige na lang tagtrabaho? So I suggest, sige gani, sugod karong adlaw, why not make it a habit to say thank you sa tanang tao nga dapat pasalamatan? Make it a habit. Manaay tuyo o wala, pasalamati ang mga dapat pasalamatan. Okay? Ikaduha nga atong pasalamatan kada adlaw. Make it a habit also nga kutob sa unsay madawat nimo kada adlaw, madako, magagmay, ipasalamat na sa Ginoo. Salamat, Lord, sa akong nadawat karong adlaw. Salamat, Lord, sa grasya nga akong nadawat karong adlaw. Abi ninyo, ang tao manggod nga magtan-aw sa unsay madawat niya kada adlaw as a blessing, happy na pirmi, kay sige nagpasalamat sa Ginoo. Pero ang tao gani nga makadawat ra gani gamay, sige reklamo, Lord kulang man eh, Lord kulang man eh. Di pud na happy, sige nagkasuko, sa puton sige kaguol. Bugat iyang dagway kada adlaw, stressful. So mga igsuon, make it a habit also nga unsay madawat nato is a blessing from God. So pasalamati ang Dios. Salamat, Lord, salamat, Lord, salamat, Lord. And I promise, lami kay nag-epekto sa imuhang itsura, sa sulod nimo, sa imuha tanan-tanan. Gaan imong pamati, stress-free. Happy ka pirmi, kay kontento ka sa unsay gihatag sa Dios kada adlaw. Okay? Again, before ta mo tapos. Kung sa ganitong duha, number 1, pasalamati ang mga tao sa imong palibot nga dapat pasalamatan. Do not take for granted. Okay? Number 2, pasalamati ang Dios sa tanan na imong madawat kada adlaw. Madagko, magagmay, because everything is a blessing from God. Thank you, Lord. Salamat, salamat, salamat.